Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, maghisgot tag disaster risk reduction preparedness sa dakbayan sa Sugbo ning mga higayon na mga kapuso. Ingon man kung pangustahon sa nato ang pagpadala og tabang sa dakbayan sa Sugbo karong bag-o dito sa probinsya sa Catanduanes nga gikuso-kuso sa bagyo. Karong buntaga mga kapuso, makauban nato ang chairman sa Disaster Risk Reduction Committee sa Cebu City Council, si Councilor Dave Tumula. Good morning, Konsehal. Maayong buntag sa ato ang mga televiewers sa GMA o kanimo sa Sir Nico. Maayong buntag. Daghan kay salamat, Cons, sa pag-uban kanamo sa programa. Kumusta, Cons, ang inyong biyahe dito sa Catanduanes, Cons? Baguhay ra gid mo na abot? Dili gid lalim, Sir Nico. Gumikan kay pagpaduong palang daan dito, 24 hours ang biyahe diya sa dagat. Unya na po ka oras ang grabing bout sa among gisugatan. Paduong palang daan sa Catanduanes. Unya dili gid tiaw ang pag-adto dito gumikan sa kalisod sa sitwasyon. Human sila may maigo sa tutugid ka mga sulod-sulod nga mga bagyo. Kumusta, Cons, si assistance kay gihatag nato sa Cebu City sa mga katawhan paingon sab sa mga apektado gyud sa bagyo didto, Cons? Well, gikalipay pag-ayo sa mga katawhan dito sa Catanduanes, labi na sa ilahang gobernador, ang pagdunol nato sa 5 million financial assistance. Ug ingon man ang mga hinabang mismo, Sir Nico, sa mga Subuanon, no, nga ilahang gidunol diri sa Cebu City Government ug ato gining gipersonal sa paghatag dito mao to naglangkob sa mga bugas, dilata, kanang mga higdaanan, kanang mga banig, lakip ng mga tubig ug ingon man cash nga 100,000 pesos kapin nga gitunol usab sa mga Subuanon. Gawas ini, Cons, mitabang pud mo sa rehab efforts, doon na po yung mga clean up sa kadalanan, mga apektuhan inyong gibuhat pod, Cons? Yes, gawas sa relief operation nga ato ang gipahigayon dito. Doon na po tayo gitawag og clearing operation. Naglangkob ni sa mga pagpamutol nato sa mga kahoy nga natumba nakaalis sa mga kadalanan. Kadtong mga kahoy nga natumba sa mga kabalayan o katuusab nga pag-ayo sa ilang mga linya sa kuryente. O apil sa serbisyo nga atong gihatag dito Sir Nico, ang free charging, no, katong mga dunay mga cellphone kay ang mga telcos ngadto Sir Nico, hibalik naman ang ilahang operasyon apan wa man sila kuryente pahangtod karon gikan natong unang bagyo, no, kato si Quinta, nya si Rolly, o gining katapusan si Ulysses, wa gyud kuryente ang isla sa Catanduanes, mo to natay free charging. Unya ang ato sang mga supplies nga gida Sir Nico, sama sa face mask, ingon man mga alcohol o disinfectant, atong gidunol ngadto sa mga tao dito sa maong lugar. No, kay mao sad ni ang importante kay para nila. And I'm proud to say, Nico, dito sa Catanduanes, zero COVID case. No? Wa sila'y kaso sa COVID ngadto. Hinungdan nga stricto kaayo ang ilahang pagpatuman sa health and quarantine protocol. Cons, unsay sitwasyon sa area dito, Cons? Nakaigo man gyud nila, super typhoon man gyud, Cons. Nahapay ba gyud ang mga balay nga to, Cons? Matawag nimo nga dili lang mga kabalayan ang nangawa ngadto Sir Nico. Lakip na ang ilang mga panginabuhian. Lakip na ang ilahang mga lubi, mga kahoy nga naunta, mga prutas, kurot gyud Sir Nico. Kahumayan wa nasad. Unang naglisod gintawon sila sa ilang pagkaon even though naay daghang tubig nila. Pero ang ilang gilisdan dito Sir Nico, ang ilang yung mga pagkaon. Kunya ang usa sa akong nakita dito Sir Nico, why casualty bisan sa kabo? Oo. Kaloy sa Ginoo wa gyud nakalas. Gumikan kay duna sila sistema dito Sir Nico kanang gitawag nila bayanihan. Nga gi-encourage nila ang mga tao pag-construct o mga panimalay nga ginama sa simento. Unya dunay special nilang incentive alang di adtong magtukod og panimay, bahala gamayng luna basta simentado, maus-usan ang ilahang buhis. Us-usan ang ilahang buhis. So nalitan og dunay mga bagyo Sir Nico, katong ilang mga silingan nga wa pa in town, dili pa konkreto, made of light materials. Padayon nun sa usa ka panimay nga konkreto ang panimay. So ang mga tao nga mabiktima sa bagyo ditong dapita, dili na mistil pa moadto pag-eskwelahan, dili na moadto og evacuation center, diha na mismo sa ilahang lugar. Padayonon sila sa ilang mga silingan according nga masud lang pod sa ilahang panimay nga made of concrete. Bayanihan gyud ay, Cons, ang gikinahanglan, Cons? Bayanihan and at the same time ang kinig yung mentality sa mga tao. No, kinahanglan gyud nga ang gobyerno kanunay mo pasabot sa katawhan unsa ka mahinungdanon nga ang usa ka pamilya o usa ka bubong kinahanglang mahibaw siya unsaon niya pagluwas sa iyang kaugalingon.
sa panahon sa mga katalagman dili na magpaabot pa nga maigo niyang katalagman kundi muhikling lang daan ug makapangita sa paagi kay way laing makaluwas sa imong kaugalingon kundi ikaw ra. Signal number 5 man to Cons, ang bagyo dihang naglandfall sa ila sa Catanduanes. Simba ko pohon, unsa man kaandam kung kita ang maingon anak Cons? Well, sukad sa paglingkod nato diri sa konseho, kita ginagsugod pag-ugmad, pag-encourage o paghatag og kahigayunan sa atong mga barangay officials to form into barangay disaster risk reduction, which is atong nakita karon nga ni-improve na ang awareness sa atong mga katawhan, na-improve na sa atong mga local officials empowerment nila, sila mismo mga barangay officials may mutabang tan-awon daan ang mga risgo sa ilahang barangay o kapangitaan dahil kada og solusyon. Labi na karong umabot nga December, Sir Nico. No, alang sa ato mga viewers, no? Nabalaka ta karong buwan sa Disyembre, no? Kay base sa pag-asa, dunay mga nagpabiling mga bagyo aning mga buwana o dunay posibilidad. Pero mag-ampo lang kita, Sir Nico, ni Senior Santo Niño, kadi lang tamatuman, dili ta na mahitabo. Nga dunay say mga bagyo sa panahon sa December. Unya ang puntarya ra ba niya is Central and Eastern Visayas. Kanang giingon nila Cons nga mas maayo nga we have to prepare for the worst but we have to hope for the best. Cons, to cap this off, unsay mensahe nimo sa atong mga viewers nagtan-aw karong buntaga? Ang importante karong panahon na dili na ang ayan nga magbinasulay pata. Ang importante nga kitang tanan magtinabangay ug unsa say imong matampo ngadto sa ato ang gobyerno. Ang importante maluwas kitang tanan diining mga pagsuway nga atong nagian ug ayaw kalimot sa pag-ampo. And with that, we'd like to thank you. Daghan kayong salamat kon sa pag-uban kanamo karong buntaga ang chairman mga kapuso sa Disaster Risk Reduction sa Cebu City Council, si Councilor Dave Tumulak. Salamat Konsihal. Daghan kayong salamat, Sir Nico, ug salamat po sa mga televiewers. Thank you, Cons.